This is Frida! And this is Wingsy. And for today's video mga my loves kay manginhas na punta karon kay dako kay ang hunas. Oh. Ngutana si Frida nga magtagalog ba kuno mi karon. So daghan yun nag-request mga my loves no nga magtagalog daw mi. So karon nga video, karon nga vlog na mo magtagalog daw mi ni Frida. No magtagalog ta Frida, maot man Frida. Lainan man ko. Dili lang magbisaya na lang ta. Magbisaya naman ta nga, Tagalog naman ta. Dili na lang ko no mi mag Tagalog mga my loves kay nagbisaya na daw mig sugod, magbisaya na lang daw mi kay nakasugod na mig Bisaya. Ubani na pud min manginhas mga may labs. Maayo unta na makakuha na pud ta karon. Magdaghan karon makasud-an ta. Unaan na dai mi og hunasan mga my loves. Mga may labs, nasi matata. Mga my loves, naa dai mi balon, nagbalon mi kuan ni Frida. Unsay mong balon Frida gani ipakita nila. Kani ang slice bread dayon thick dayon tubig then dried red apple. Nguni among balon. Then kani po, then kani. Kauna na mo ni daan mga may love ay ha mi manginhas. Kawala may sudlanan. Kana. Buta-buta mga may loves. Unang kuha na to mga may loves kay buta-buta. Kauna to ba? Okay, kauno na na to lang. Mga tata! Mga sitagpan! Ay, busog. Mga unsa mi mga may loves. But niya ng purple yam, alaman ni. Kaning isa ka slice bread. Di pa tapot. Ikum kaon. Dili ka na ra kong purple yam. Kaon. Frida, kasi kagkaon pangita dira ang kuano saang. Isa ka dak. Basta. Asun. Dira ra gud sa imong gitubangan. Kaduha na tong kuha. Dara na pud lang Frida. Ikatulong na tong sa ang prubaye. Bayig gihapon ikatulo na siya mga my loves. Nana pud Frida oh. Tapos tagsa ang laki mga my loves oh. Charan Frida oh. Kana. Kailani, gusto Kibol man na lang. kibo. Siguro ito ba ni mo makibo? Ang kaon siya kuan lang. Aninikad. Hala! Tanaw niyo mga my loves oh. Tanawa, murag na ay murag kuan kita mo ana. Murag na asyay tusok. Huh? Hala, poisonos biya kayo ni nga kinason mga my loves. Makakita bitaw mo giingon ani sa unasan mga my loves. Diyo paghihawidin niyo ang tumoy. Poisonos kay ni siya mga my loves pero lami ni siya. Daghang ganahan ani. Mo ni siya gitawag sa mga kibol, mga my loves. Nakoy commentator mga my loves. Ingon siya, di ko na siya basher nako. Pero naa siya giingon nga niingon siya mga my loves. Basta taas kayo yung gi-comments mga my loves. Kung nakuanan dito is niingon siya, ang amo ra ko ng pagpanginas mga my loves, atik-atik ra. Pag sure sir oy. Mao ni siya mga my loves so kaning nasa screen. Kanang nasa screen nga akong gibutang mao na siya ang ni comment. Wala ra ko nalain sa iyahang comment mga my loves. Pero diha lang ko na tandog anang iyang giingon nga kani kunong among pag-vlog-vlog, kani kuno among pag-video-video is atik-atik ra kuno mga my loves. Pag sure sir oy, atik-atik daay ning manginhas mi aning hunasan sir oh. Ingon ani kalapad among hunasan sir. Unya atik-atik ra mi manginhas sir aron naa lang mi ma-upload. No. Ako sir ganahan jud kay ko mag-vlog-vlog. Mao gyud ay prangka nga pagka-istorya sir. O moingon ka sir nga nganong minus man mi manginhas, ang iyang pasabot mas daghan man kuno og sulod ang among hunasan diri kaysa Orquieta City. Sumurog taga Orquieta City gyud siya kay mention man siya kaysa diri sa Orquieta City ana man siya. Sa ako lang gyud ika-istorya sir no. Sa akong mga vlog about diri sa hunasan sir kana manginas ko, ako gyud na siyang gibalik-balik sir nga dili sa tanang panahon na ay sulod among hunasan. Na ay panahon nga wala yamo, napoy panahon nga manggawas gyud sila. Maunang sa makit-an nimo sa akong mga video sir, usahay tagagmay ra kog kuha, usahay pud na adjud pud mi kuha. Kay tungod dili parihas ang panahon. Unya sir, dito jud ko natandog anang miingon ka sir nga atik-atik ra mig panginhas. Imong gi-hold imo ang share, wala ka ning share, imong gi-hold imong pag-share kay usay mo pa murag masayangan ka sir sa pag-share sa ako ang video. Wala koy mahimo sir kung dili ka mo share. Pero salamat lang gihapon kay ning tanaw man ka sa akong video.
Sure jud ko nga nitanaw ka kay ni comment man ka. Okay ra sir, okay ra kay ko nga dili ka mo share sa akong video. Ang importante ra gyud ana sir nga nakatan-aw ka sa akong video mao gyud na importante. Kay mas importante ang views. Salamat kaayo. Di na ako makig-argue nimo sir, nga kuha lang ba nga wala ko na lain, dito lang ko murag na tandog gamay sa imong giingon nga ang among pag-vlog-vlog, ang among pagpanguha kinason is atik-atik ra kuno. Lisod pod sir og namalit mig kinason din akong gibutang aning among hunasan kay aron na inon lang nga naami i-vlog. No. Kaning akong vlog sir, kung unsa among nakit-an, kung unsa akong gi-upload diri sa social media, mao gyud na among kuha sir. Dili gyud na ingon nga pinalit or pinangayo na ako or hinulman ako sa uban. No, dili sir. Naningkamot mi sir. Naningkamot mi nga manginhas para makasud-an mig libre. Ug naningkamot sad ko mag video para maka-income ko ginagmay diri sa social media, diri sa Facebook sir. So maura to sir. Wala ko na kuan nimo sir pero dito lang gyud ko murag na nasilo jud gamay atong ingon ka nga gaatik-atik ra mig video. Frida, pangutanon ka nako. Kay naman tay followers ganing storya. Ingon sa Frida gaatik-atik ra kuno tag vlog. Atik-atik ra tag buhag kinason kay para nato i-video. Dili man. Pinalit na to ang kinason Frida? Dili. Di sa tag kinason. Dini. Kinuha na to diri no? Oh. Dako kayo ang hunasan sir. Kami din hinabuhi. May pagmuanhi ka sir, kamanginhas ta sir. Aron makabalo ka. Kung unsaon pagkuha ang kinason, di po ni na mo pinalit. Kani day sir, di na mo ni pinalit. Kita ka ni sir, daghan kay glumot. Unya sir, pinalit day na mo ni. Unya sir, atik-atik ra di ay ni. Tinuod ni Roy, wala mo ni kipalit. Promise. Pinangita na mo ni dinhi. Kaaron makasud-an mi. Balat Frida, kuha ng balat Frida. Dara imong gingon sir, balat. Pero di mi manguhaan ni. Kung walay mo hinlo sa mua. Supod sir, manguha mi ani. Masayang ra kay wala may mahidlo. Ang ibalik na lang namo ni sir. Para dili masayang. Kaaron makitaan pud ni sa uban. Kung nga mo kaon ani. Babay balat. Napagid sir o, balat. Oh, napagid sir o, balat. Muni mong giingon sir. Nga nganon dili mi manguhag balat. Wala may muhinluan ni sa mua. Mo nang di jud mi manguha ani sir kay masayang ra pud sa mua. Mga my loves. Purya buyag jud kay among hunas karon mga my loves. Dako kay atong hunas karon gyud. Mala kayo as in. Nana mi sa pinakatumoy ha. Sa pinakatumoy na gyud mi mga my loves. Oh, mala kayo gyud purya buyag. Apoy balat oh. Di lagi mi manguhag balat kay masayang ra pud mabaho. Dali Frida, pagitang saang. Sansay. Basta diha ra nga say, diha. Sige, maglisod jud ka na aron. Kay lugas maklaro. Dili diha. Ay gitumban-tumban ra niya. Dili na mao. Ayaw ko lang kutublo ihab. Agkoy gitumban-tumban ra gyud niya. Maklaro ra gyud unta kaayo. Oh, di ba? Kani sir, atik-atik day ni. Naglisod gali kong pangitaan ni. Nya atik-atik na noon. Ikaw gyud sir ha. Tatag sa ang mga my loves oh. Duha ka buok gatapad. Duha ka buok. Nara Frida oh. Ara oh. Napagid Frida. Tro. Ala napagid lang. Oh. Kayo tulo kay mga milabs. Bayi sa tanan, bayi. Tulo sa kabuk mga milabs. Bayi sa tanan. Amo sa ning hugasan mga milabs. Limpyuhan na mo. Paano mo lumot-lumot. Kaya nag-abot dito, lutuon na lang na mo dito. Ora ni among nakitaan mga milabs. Gamay ra pero magkasudan gihapon me. Wala kayo nang inhas karon mga my loves. Gisumhan ang mga tao diri panginhas. Kami lagi dili mapulan og panginhas. Kita kata mga my loves oh. Oh. Diba? Hinloan na to daan, hinloan kay aron. Unya diretso na lang ni nato kanon, lutoon. Okay. Tapa lang oh. Tapa oh. Tawutak sa na yung gift ano. Hindi na. Pa, tanawa. Na. Imbis na uli na unta ta. Di ba mga my loves? Muni giingon nga tik-atik. Imbis manguli na unta mi kay ngit-ngit na biya alas 5 na. Kakita pagid mi nin duha ka buok. Dili ra siya lagyo. Salamat sa grasya Ginoo, makasudan na mi. Napagyud mga my loves sa ubay. Naara di ani ang saang. Oh, di ba napunan amo ang kuha mga my loves? Pajud oh. Na. Wala na diri ang kuan lang. Maura to mga milabs. Ugma na pod. Mga milabs, manguli nami. Salamat sa pagtanaw. Then ayaw mo pagkalimot sa like og share. Og sa pagpalo nama. Ora to. Thank you for watching. So mga my loves, ni tanan among kuha oh.
Dayon, diretsoon ako nigluto. Kay ingon man gusto si sir nga gatik-atik ra ko na mig panginhas nya dili daw na mo kaunon ang iya sigurong pasabot nanguha lang ni kinason nya wala me kaon-kaon sa among kuha nga kinason. So karon sir sumpay na ko ni nga video ha bahalag taas lagi kay akong video sumpay na ko ni para nimo sir base na pud unya mga my loves nga nana poy manaway ani mo kalahang ako na itom na saan man ingana mo ginakalahag pobre. Dayon, tubig dagat ni mga my loves ha, tubig dagat jud among ilaphaw ani niya para manggawas gyud ang unod niya. Mas maayo gyud pod nga ang ilaphaw ninyo is tubig dagat kay tubig dagat man gyud siya gapuyo nya. Moingon mo tubig dagat maparat ang unod. Dili mga my loves. Sulay gay ninyo. Dili jud maparat inyong kinasun ani ha. So dapat ingon ana ang kalayo diretso mga my loves ha. Dili ingon nga inanay nga kalayo, dapat ingon ana kusog diretso ang kalayo. Charan! Sa ko na ipakita ninyo, inig maluto na karon. Naluto na tong kinasun mga my loves. Para ning haunon. O ni nakanindot mga my loves kung tubig dagat imong gamiton paglaphaw. Manggawas gid sila. Di ba mga my loves? Di ba? Basin mo ingon na po mo mga my loves ha. Nga gipagawas na ko na. Wala biya. Manggawas gid siya tanan mga my loves. Ingon si sir, atik-atik ra ko na among video kay dili daw na mo kaunon ang amuang kuha. So dara sir unsa man ni sir? Amo ning saluan karon panihapon na mo. Dili na ni atik-atik sir ha, tinuod na gyud ni sir. Dili na gyud atik-atik sir, tinuod na gyud ni.